live. Agwa may mutanaw ni mag. Uy, ay namang live eh. Manaw. How pagkasapi ani? Good morning, good morning. Taga-asa mga cute. Kabalo ni mo de live ay. Asan mo dapita mga gad no? Comment mo diha. Mayong udto ka ninyong tanan. Bisaya ra tayo mga gad, Bisaya mo ko. Di tanan ni maghinapon kay di matapon. Oh, good morning, good morning. Samay kisan pila na may nagtanaw ni. 6 viewers, so shout out sa 6 viewers diha. Siya mga profile ng mga na yun eh. Sa mga balita da sa inyo mga kinabuhi da mga gyud no. Share po mo sa inyo ang mga kuan diha ra natin topic ani. Sama nih don't you kailan nila eh should man kayo na yung mga kita ta kailan eh asa man mga makit pasensya na mga di ko kabalo ano yung live na eh balo so na may mga panrada nyo diha mga makit Ni ako karon diri wa standby ako kay alaw pa trabaho. Pinapangita na mga trabaho ng market basig na may mga kaila diha nga nanghalan og trabahante. Ni ako nga rin market. PM lang muna ko. Uwahahay. Buwang ko bayad. Invite sa man eh. Sa man siya. Si kaila na nila eh. Salamat sa 10 million viewers na to diha. Million viewers. May ng TikTok mga kit kibisag bati ka mo gwapo mga. Bida. Bilibag na ko ng TikTok bitaw.